Matahom ug mahimayaon nga kabutagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw sa Oktubre 13 mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan ang Dios uban kanako. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 46 bersikulo 7 nga nagaingon, si Jehova sa mga panon nagauban kanato, ang atong dalangpanan mao ang Dios ni Jacob. Emmanuel, ang Dios uban kanato. Kini nagpasabot sa tanan nganhi kanato. Unsa kadako nga pundasyon ang gipahiluna niini alang sa atong pagtuo. Unsa kadako nga pagtuo tinubanan sa walay kamatayon ang gibuhat diha sa nagatuo nga kalag. Ang Dios uban nato diha kang Kristo Hesus aron sa pag-uban kanato sa matag lakang sa atong panaw paingon sa langit. Ang balang espiritu uban kanato ingon nga usa ka manghuhupay, usa ka giya sa atong mga kalibog aron sa paghupay sa atong mga kaguol ug sa pagpanalipod kanato panahon sa tentasyon. O ang kahilabihan gayud sa kadagaya ug sa kaalam ug sa kahibalo nga iya sa Dios. Pagkadili matungkad sa iyang mga paghukom ug pagkadili matukib sa iyang mga paagi. Ang Dios nagmando ni Moses sa Israel ug pagapabuhaton mo sila ug kabalaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala nila ug siya nagpuyo didto sa santuaryo taliwala sa iyang katawhan. Latas sa ilang kakapoy nga paglatagaw didto sa kamingawan. Ang simbolo sa iyang presensya nagauban kanila. Mao nga si Kristo mipahiluna sa iyang tabernikulo taliwala sa atong tawhanon nga pagkampo. Iyang gipabarog ang iyang mga balong-balong tapad sa balong-balong sa mga tawo. Aron nga siya magapuyo taliwala nila ug aron nga kita makaila sa iyang Diosnon nga kinaiya ug kinabuhi. Masukad nga si Hesus mianhi aron sa pagpuyo uban kanato. Kita nasayod nga ang Dios nakahibalo sa atong mga pagsulay ug mibati sa atong mga kasubo. Ang matag anak nga lalaki ug babayi ni Adan mahimong makasabot nga ang atong magbubuhat usa ka higala nga makasasala. Ang Dios uban kanato mao ang kasiguruduhan sa atong pagkaluwas gikan sa sala. Ang kasiguruduhan sa atong gahom sa pagtuman sa balaod sa langit, si Kristo na ningkamot sa pagtudlo sa dako nga kamatuoran nga gikinahanglan nato nga makatunan nga ang Dios sa kanunay uban kanato. Usa ka suod nga kauban sa matag magpuyo. Nga siya nasayod sa matag lihok nga gibuhat dinhi sa yuta. Siya nasayod sa mga panghuna-una nga namugna sulod sa una-una gipadayag sa kalag. Iyang madungog ang matag pulong nga magagula sa mga ngabil sa tawo. Siya nagalakaw ug nagalihok taliwala sa atong mga panikay-sikay sa kinabuhi. Siya nagasayod sa matag plano ug siya nagasukod sa matag pamaagi. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon ug silimbaon nga Dios ana ikaw sa kanini nga takna kami nagapasalamat diha kanimo tungod kay ikaw man nakig-uban nga ni kanamo amahan. Salamat kay ni anak nga saad nga ni kanamo o Dios nga sa mga panahon nga kami matintal kami bagyuhon sa mga pagsulay ikaw nagapaluyo kanamo sa matag karon ug unya. Daghan kay salamat Ginoo sa hilabihan nimo kadako magugma nga ni kanamo. Wala mi mabuhat sa mong kagalingon kung wala ikaw amahan. Busa Lord, among gitugyan na kanimo ang tanan. Sa ngalan ni Hesus nga among personal nga maluluwas. Amen.